Guys, suman akong kaon. Tapos na tayong kumain, guys. So, I have some tutorial of making cigarettes. Yeah. Ma, manabako ka, ma? Gamanti ka. Likinanti ka. Ha? Yes, masik teddy bear eh. Lumboy. Tabako bayang. Gamanti ka, ma. Ma. Ha, magtabako ko. Ikaw gaingon ha. Tay masuko ka. O kusga ma para makadungog sila mga viewers nga. Ikaw may gasugo na ko. Kusga ma. Tabako dia. Kusga ma. Gamanti ka pag mata nimo man na kay nang gigaman na tika kuan. Sunod ko man ang mama. Tos cake. Ura. Mata pa ko apoy tigalamaan niya. Karong gudang na gaman dyan po na ko siya. Bukharon na to ning boy. So guys, grabe kaya ako mga video ron sa kadlaw na hitabo. Dagan ko na video. Pero katulog maka, modulog na ba ako ma? Mula ka ako diretso ma, hindi na tika pagkabon? Ay, tayo pagani tayo. Nya no, gaulan na. Makulit. Ay, umabot. Karon ako kay mga anak dito. Mga anak dito masus. Kung alam mo lang. Magpakuan pa may atong muka. Sunog ko na pilit-pilit para matapot. Tabako ka ma? Kasi mo tabako ka niya akong giga ma. Ma. Akong tabako na eh. Ha? Ikaw gaingon? Wala na sa doon. Tabako na kagaingon sa ama. Tabako ko na. Manimaho ang upusan niya. Okay? Tegaan pa to. Naroy drama ma? Radyo? Mamino to drama ba? May tabako. Gaulan-ulan. Muning. Dah maaf madalang kuan mga ano niya.
teddy bear mother. Chill apa chill. Guys, gamay na lang. Ito na ni palungon. Upos araw. Dalaga nga ni mga upos. Manimugmug tag ipikasin. Mora to guys.